Padayong makasinati og sagol init ug uwan ang tibuok bahin sa Pilipinas karong adlaw, matud sa Pag-asa. Matud ni weather forecaster Shaira Nonot nga ang International Convergence Zone o ITCZ magdala og pag-ulan ug isolated thunderstorms sa mga parte sa Mindanao, mga probinsya sa Mindoro ug Palawan. Samtang ang laing bahin sa nasod sama sa Metro Manila makasinati isab og isolated rains ug localized thunderstorms. Gawas sa masinating panahon karong adlaw, may pagawas sab ang Pag-asa og forecast sa panahon sa umaabot nga mga adlaw ning semanaha. Ugmang adlaw, Martes, gingong magsugod na ang second wave sa habagat ug magdala kini og light to moderate rains and isolated thunderstorms sa Mindanao hangtod na sa Miyerkules. Sa umaabot nga Huwebes, gingong usa ka tropical cyclone nga adunay international name nga Sodilor ang mosulod sa eastern border sa Philippine Area of Responsibility o PAR. Ang pagsulod sa maong weather disturbance kinsa tawagong Hana kung ana-ana sa PAR, posibleng mopakusog sa habagat o magdala og pag-ulan sa Palawan, Southern Visayas ug Mindanao hangtod na sa Biyernes.